daghan kay ngano. Wala man ka. Mistake. Ay, sorry. Wala magaling ko. Okay. Okay na to, nabalik to, nabalik. Delete to. Kana, ingana. Mistake na mama. Mistake. Ikaw malaban. Hello mga kabayan, dula sila. Ambot sa nga dula. Klask. Nagana. Lo, dua ang mistake sila, wala pa. Dula sila class. Oh. Mistake ko. Isa. Dula sila class mga kabayan. Ay, nasa reason na. Nusuki. Nada po ko dia. Ikaw ko Ikaw man. lain gitu tanong gan. Mistake na ka. Anong bisa ko mistake? Mistake. Oh, ano? Ah, sihat. Sihat. Siya to? Oh, sihat. Ikaw mistake ka. Sihat ni Masat dua ra day ka buko. Kin. Sige na. Uy. Kana pira. Pirahe. Asa man ka mama? Para. Dua mga kamama na. Mistake na ba? Mistake na. Para mistake sila. Para pirahe. Kana sihat. Kisah ka sihat. Dua ang mistake mo. Kisah ka sihat ato. Bro. Kin to score na kin. Kana Asa ba lang sa dribble pa saga. Kana na siya. pirahe kana. Oh, sihat na ball. Sihat na ball. Dua na. Doon na gani. Siya. Na score ni Malos kinabuhi. Da, variet tayo. Ha? Mama na. Ni, Ha? Ni ano? Ni yun si Ni Kuan. Ni Banda. Ni Banda kan Ako Kuan. kung galiho. Di Siri. Ilan ni mo? Di Siri. Na. Ito, utro. Ay, balik. Dili na siya pengen sa Sabi, mama. Sagna ayo dalawa kay Kuan. Try na mo. Ken, try na. Trina. Okay sa Si mama kay 4. Nakabalos. Pila na? Alo. 4 na Ako pala di ba? daw kasi Four ano. Isog yung kanta, number ta. Wala naman. Oo, no? Ayaw. Di mo isog. Na. Birahe. Gila mo. Ilan siya ni? Kana. Di Siri. Di Siri si ate. Bantay. Again. Dari na siya sa tunga. Lalo. Ano ito ng kamera? Ano mo ito? Napot. Putol trimo? Ala. Bang, sihat kin. Pila na? Kahit niyo mo. Kamu na lang duha, gina. Kamu duha. Ito. Okay, kuam ni. Kurag sagang. Dua dapat. Dua makuha ni mo anak kay. Mistake. Dua ang. Makuha ni mo. Sample dua ka ingan. Daog bay. Wala pa. Daog naman. Daog na, ikaw Daog na. na. Ako na po ko na. Ay na. Okay, ikaw lang. Ay na. Ayaw. Continue? Continue. Sige. No? Okay, 5 minutes naman dire. 5 minutes. Sige.
Oh. Ay, nakuha mo. Anak. Palabi. Ay, isa mo kagalingan mo. Ay, okay. Ay na-mistake ko. Mistake na ka. Kasi mo kon... Galisod ko. Ako. Wala. Oo, gawa na yung mistake. Gawa na. Kung ma-mistake din, madagan eh. Di ba, mo na si adjust? Minsa, kumakadaog. Ayoko, malusot niyo. Ito, sulod. Pila? Kasi nakasunod na to. Kikin. Ako. Ayaw pag isubog. 6 minutes na. 6 times ka na? Ito. 6 minutes. Ay, Kinira mga imong ikon. Nayaran niyo, mama. Dali. Na. okay. Ano de kung sample naka-mistake tas malusot imong bulas sa imong kontra. Ma-adjust imong kuan. Imong mistake. Ano si mistake? Balik ka. Oh. Sila siya. Da! Mama, isubog na Hunter, mahal kinabuhi eh. Ay, isubog na. Ako sige. Wala. Ay, saan? Huwag tag mangusugan. Patay! Patay! Ah! Nasiyot sa kuan. Nisip. So, Balay sa hapon. sa empty. Kanang isa ka ba nga wala naman na ikuan kay na purdoy man kay dili ka sa utang. Na. Tara ka. Isa ka bangag i kuan Ang di mo na. bangkaruta lang isa ka bangag. Na purdoy. Ang nagdula lang diri insect. Uy, Philippines. duha na. Mistake kuan. na. Mistake na siya basta duha. Oh. Isbog imo Isa ha. Insect Philippines o Japan din kuan siya. Pikit na siya. Japan. Isa. O Taiwan. Isa mo ni. Dapat ko ano sa ko ah. Marama Japan, isubog purdoy niya. man. Na bankrupt. Bankrupt sa kuan. Isa na ako na to. 8 minutes. 8 minutes. 8 na? Oh. Sakto na. Isubog imo ma. Hmm. Unsa na ma? Eh. Ikaw pa na. Ay. Pila na? Last ball na na. Ay. Last ball. Sorry. Ball na si Kuan. Bang, sihat. Isubog imo ma. Pila na imo kin? Ano, isubog mo ka? Apil. Na. Game. Game is over. Game na? Game na. Game na. Okay na.